Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Usa ka motor bangka nga dunay 15 kasakay gikan Davao City ug padulong sa Davao Oriental ang namising. Hinuon usa sa mga sakay na rescue na sa Davao Occidental. Ani report. Mag-alas 11 sa buntag adlaw Martes na, dihang na-rescue ang usa sa 15 ka mga sakay sa motor bangka Amehara nga gikatahong missing human giingong naglawig gikan sa Santa Ana Wharf sa Davao City ni adtong Sabado. Mao kini ang usa sa upat ka crew members nga sakay sa maong bangka. Lakip sab sa sakay sa bangka ang 11 kalaing mga pasahero. Padulong unta sa Governor Generoso sa Davao Oriental ang maong bangka ug gilaumang miabot na adlong Lunes apan na missing. Base sa report sa Coast Guard Station Davao Occidental, ulahing nakitaan ang bangka sa Sarangani, Davao Occidental alas 3 sa hapon adlong Lunes. Busa gilay nagpahigayon ng Philippine Coast Guard ug ubang ahensya ug aerial and surface search operation sa lugar. Nakita po siya within the waters of the Sarangani Island. So ito po nakita sa isang suko ng motor bangka na Amihara po. Luya matud pa kini ug gilayong giatiman ug gihatagan og medikal nga atensyon. Ginasulayan pa kining makuhaan og pahayag. Sumala sa Philippine Coast Guard, ginalantaw nila ang pipila ka posibilidad kung nganong napadulong sa Davao Occidental ang na-rescue nga pasahero. Unang-una yung wind and current, yung and sea current po. So isa po sa nakikita po natin factors na kung bakit medyo bumaba po yung area na na-locate po natin itong isang crew na nakita po natin kanina. So as of the moment, Ms. Sara, we are also focusing sa area ng Davao Gulf, Davao Oriental, pababa po ng Sarangani area. So we also consider yung sea, wind, and current po na meron po tayo ngayon sa search area po natin. Sa pakighinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa ubang dunay bangka sa Santa Ana Wharf, nga panagsalang nilang makitaan ang maong motor bangka sa maong pantalan. Diya ra po to sila, wa mi kabalo na mo, larga dito sila. Diya to sila sa Peruan, sir. Peruan. Man sa Samal to sila mag-standby, sir. One year ang sila diri magkuad. Naikulan sa bangka na. Padayon ang pagpangita sa otoridad sa 14 pa kasakay sa maong motor bangka, lakip ang mismong motor bangka. Sa karon, prioridad matud pa sa Coast Guard ang pagpangita sa mga pasahero, una sugdan ang investigasyon sa insidente. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang pamilya sa mga sakay apan nagdumili una kini. Kauban si Jojo Solarte ug Bebot Cajes, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao